humanong produkto sa Velez College, malampusong nalangkat ang ikaduha nga pwesto sa Medical Technologist Licensure Exam 2023. Ato siyang ilailahon, pinagi sa report ni Mark Reggie Abella. Doble ang kalipay ni Kelly May Binondo Villarin, cum laude graduate sa Velez College, kay gawas nga mipasar siya sa Medical Technologist Licensure Examinations 2023, wala usab niya damha nga malangkat niya ang second place top spot. Sa passing rate nga 91.90%, iyang nakatay ang produkto usab sa Velez College nga si Nigel T. Potencioso. Giangko ni Kelly nga bisan pa man sa humubo nga panahon sa pag-review, nahimong yawi niya ang igong time management ug dakong salig sa kaugalingon aron makabot niya ang kalampusan. Inspirasyon niya ang iyang mga ginikanan kinsa mihatag kaniyag haruhay nga kinabuhi kinsa puros taga Barangay Bunbun, Sambuan, Cebu. Really grabe jud kay lahang pag-support sa ako nya kanang they did everything they could para lang di ko makulbaan, para lang ma-support ko ana ingana sir ba then kanang grabe po kay ilang paningkamot sir para to provide me with a comfortable life growing up. Makaingon jud ko sir nga kanang well taken care of jud ko sa akong parents. Muna sila akong inspiration. Bata pa lang, damgo na ni Kelly nga mamahimong doktor, maong plano niya nga mupadayon sa iyang pag-eskwela aron sa pagtuman sa iyang childhood dream. Tambag niya sa mga planong mutik og nag-eskwela, maka-experience man kay mong mga hagbong kay di jud na siya malikayan ayaw mo kawadan og pag-asa kay I've been there kasuway sa jud ko anang hagbong basta ang important lang jud is you learn from it and then try lang nimo nga mubawi ka sa next nga mga exams and then kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella, GMA Regional TV Live.